Magbuwag na ta, Julia. Unsa? Sakto ba ko sa kong nadungog? Makigbuwag ka na ako? Oo. Oh, okay. Okay? As in, okay ra gyud nimo? Musugot ra kag ingon na anak ka sayon? Oh, ikaw may gustong makigbuwag, unya mo react kag musugot ko dayon. Di pa ka, ana? Wa ti kalisod-lisura. Nisugot ko dayon sa imong gustong mahitabo. Pero nga naman, di man lang ka mangutanag nga no? Ha? Kung sa hinungdan nga no makigbuwag ko nimo? Dili na kinahanglan. Kung Julia. gusto kag buwag, aw buwag. Julia! Mo, Julia. Kakas ba ni mong laki? Ay, di maguol day, uy. Naidagang lakis kalibutan, uy. Pero dili buti pasabot, nga dili na lang sa nimo hatagan og importansya ang imong mga uyab. Giyatagan man ako silang importansya, day. Pero if maka-feel na ko nga, wa na'y klaro ang lalaki or sama sa akong ex nga, nakigbuwagin na ako. Lain sa kayog, di ko musugot, no? O sa may pagtuon nila, mugukod ko nila? Never. Magampo na lang ko, Dino, nga mag-abot na mo sa lalaki nga para imo na gyud. Kaya nagdili na kaingon anak kadali mo buhi. Well, kung kinsa man siya, good luck niya. Kay dili gyud ko mugukod niya. Oh, kinsa man eh? Hi, Jules. Musta? Oh. Jules? Kitsa ka rito mo tawag na kog Jules, ha? Oh, ay oo. Classmate ako sa una, si Red. Kumusta naman din siya, uy? Akong replyan, Bi. Gipangumusta lang gani, nanawag man dayon. Hello? Hi, Jules. Salamat kay gitubag ka. Wa man sa kwiling nga, oh. May gani kay nakatiming ko nga dili ka busy. Pakita ko sa ibang nang, bay. Iwan ang imong kamera. Ha? Dili ko, eh. Wa pagay kwilig ko. Sagdi lang gud. Di ba daw ko makapanimaho ni mo? Sige na ba? Bahala ka. Dili lagi ko. Sige. Kung di ni mo i-on ang imong kamera, magkita na lang ta. Ha? Mao din na pagwapa kag maayo. Anya nagpahumot ka kay naari kay kadate. Amaw, dili, oy. Classmate ra nin ako sa una. Karon pa man gud mi magkita og balik gud. Unya? Kamurang duha? Oh. Sus? Date lagi gihapon. Oh, friendly date. Hoy, naunsa ka, oy. Sige mo kag tutok niya, good. Grabihas, ha? Ha? Sa unsa? Tinuod yun day ng gandang walang kakupas-kupas, no? Hoy, ayaw ko kugulog-ulog gid Red. Dili ko madaan ang imong mga ingon ana, no? Wa ko magkulog-kulog, uy, Jules. Imong kagwapa sa una. Wa gid mo, wa. Mas din sa mo pag hinoon gani. Hay, yus na gid kaayo na nga istorya, Red. Di na ko madaan na. Bitaw sa tinuod lang, Jules. Dugay na kay kung nakagusto ni mo. Classmates pa lang ta. Oh. Red. Pero ay kabala ka. Di ko manguyab ni mo dayon. Kay nahibaw ko nga dili ka ingon anak ka sayon nga pagkababae. Pero hatagin ko chance. Nga ipakita na ko nimo kung unsa ko mo pangka, Diyos. Oh. Ay kabala ka. Akong ipakita sa lihok.
dili ko magsigig istorya. Oh, basig mauna na, day. Madutla na gid siguro ka anak niya. Basta kay pasagdan lang gid ako siya, day. Tanaw na to kung asa ni Kutob iyang pasensya. Hoy, ayo sa lisod-lisura, day. Uy, ikaw sad no. Magabaan gani ka na. Day, kung seryoso siya nako, maningkamot siya. Unsa man day plano nimo? Diyan ako sa mall nga atong gisabutan, Jules. Ha? Naana ka diha? Oo. Alas 3 sa atong sabot, di ba? Asa ba ba ka? Niya pa sabay. Nagpaabot ni mo. Ha? Oo, ako kasabot ta. Pinako, direta sa mall mag-abot. O lagi. Nagsabot ta nga manglaag ta diha. Pero ayo kung ina nga dili ko nimo kuhaon diri sa amo. Oh, Jules, piki na tayo Okay, sa... fine. Then pag solo diha. Oo. Da. Hoy, kagrabe ko nimo. Ang mga lalaki manggoday, kung sayo na lang kayo kapara nila, dili na sila ma-challenge. O nyag mapulaan siya. Awa ko'y labot. Dili ko masakit kung mawa siya nako. Nanawag siya, day. Hello? Paabot ako. Padung ko diya. Kuhaon ko nimo? Okay, magpaabot ko. Si day? Abi nimo naglibog ko. Wa ko kasabot kung naba kay gusto ni Red, dili ba kaganahan niya, or imo na gid siyang giduwa-duwaan. Gisuwayan rin ako siya, day. Ayaw lagi palabi, day. Kay basig mapulaan unya na. Pulaan ko din taon. Tanawa, oh. Nanawag naman sa gani ni. Hello, Red. Julia, Yes? ay nakong kontak ka. Mag-ilis na kong number. Bye. Oh, ngano? Red? Hello? Red? Unsa pa kinahitabo ni Red? Okay naman ang tami. Nikalit man lang sa kaingon adto. Nga naman ka. Dili ka na matubag imong pangutana kung dili ka makikistorya ni Red. Ha? Klaro kayo si mong naong, uy. Nga nahibong ka kung anong kalit lang og naundang si Red. Anyaan na? Nakarealize na ka. Nakalitan lang gid siguro ko, day. Dugay-dugay sabi siya nga nagsigig diskarte din ako. Ambot oy og naunsa siya. Kung napangita ka niya, dili ba nakaadto naman kas ila? Oh, adto ah. Day. Diyos? Ngano ni amo ka? Kay gusto ko makigistorya nimo. Gusto kong mahibaw nga nung... Di ka poy na ko. Red. Kay bisag ako nang ipakita nimo kung unsa di ka kamahal. Kung unsa di ka kapinangka. Klaro mo kayo nga tuyuon nimo nga lisod-lisuron ko. Red. Karon ako na sa imong utana nimo. Nganong ingon anak mo ka? Nganong di mo ka makamaong muhatag og bilis sa mga tawo nga nagmahal nimo? Kay bawo ko nga dili ka gustong mugukod og lalaki. Pero dili pwede nga ipakita mo lang sad nimo namong mga lalaki nga importante sad mi. Nga mahadlok sa kang mawa mi nimo. Tungod kay nahadlok ko. Nahadlok ko nga mapariha na sad sa una nga gihatag na ko ang tanan sa akong ex.
Gigukod na ko siya bisag nahibaw kung wa na siya gusto na ko para lang mo work pa ang among relasyon. Niabot sa punto nga wa na ko makaila sa akong kaugalingon. Kay naan niya nagtuyok ang akong kalibutan. Pero sa katapusan, iya na di gihapon kong biyahan. Jules. Og ditagap ko, Red. Maong nisaad ko sa akong kaugalingon nga dili na gid ko mugukod og lalaki. Kung naay mo abot, okay ra. O kung naay mo biya, okay ra sad. Pero wa ko mag-expect ngayon na ani ko kaapektado ni mo, Red. Nasakitan kaayo ko paglikay ni mo na ako. Kay love na sa kunin mo, no? Dili na lang ko mo tinay. Oo, Red. Mahal natin ka. Effective yun na yung ako plano. Ha? Gibuhatan ako, Jules, aron makarealize ka. Ug salamat kay nakarealize ka. Unya, unsa man? Di ba pa di mo sugtan? Nga no, nanguyab na day ka. Wa pa day, no? Pwede ba di ka mahimong girlfriend, Jules? Kung imong isaad na ko nga dili ko ni mo piyaan, Red. Nga nung dili. Dugay na kong nangantoy ni mo. Mong dili mahitabong mubiya ko. Kung mauna. Yes. Kita na. Yes! I love you, Jules. Ito mga higalan, kaagi ni Julia nga taga Apirmuhon, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga regalohan, You Needed Me. And I can't believe it's you, and you were there. Ang maong kaagi, gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikayen, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Back